Inday. Tanini. Tingin. Wala. Kalagi ako. Wala. Wala ka pa ako. Idol ang Inday. Mga idol tamo. Believe kayo ninyo. Sa kang binibo ginagawa niyo sa tanan ba? Sabi na ko ninyo, oy. Kaya bitaw mag-show mo din sa Tagum. Mutanaw dyan ko. Katong sa una, kauban nyo si Yeng. Itanaw po ko. Kauban nyo si Jericho. Naglibo ka ni kong asa si Mario, asa si Jericho. Ato. Itanaw gyapon ko. O katong na back-to-back mo ni Bamboo. Itanaw gyapon ko. Ato nito mo sa Trade Center. O ako katanaw ato. Namo ko sa Davao ato good. Ingon ana ta mo ka idol kay believe kay ko ninyo. As kang biliba ginagawa niyo sa nga tanan. Bilib juga ko ninyo gyud, pati ko gyud no. Itago na lang ko sa pangalan Kelvin. Taga Mangkilam, Tagum City. Basta mangkilam. Basta mangkilam. Wala kapanatod. I-search na ako kako nasuta ng inyong email address gapnod sa kinabuhi. At yahoo.com. O ako rin ipadaning akong suwat kabahin sa kukuyab nga si Hera. Kasi Hera Kasi Hera wala ka pa Makaingon ko nga, very loving and caring si Hera. Para di gawas ang iyang pagka-possessive. Murag obsessed kay siya sa kuha. Di lang kayo may magkita isa kadlaw. Mura na siyang maaning-aning. Obsession, your honor. Sa may lipod-lipod, sugdan na nato. Ang kap nyo, takong kinaboy. Wala ko mabawi. La. Ay, may ganda di mo. Miss Beautiful. No. Sigating ka? Bakit na sa kuha? My name is Hera. Ay, good. Ano si Juan, mga polo, si Kelvin. Ay, dapat na ito, 5,000. Kaya ka ba, ka ng mantika, makinamatog na. Akin sa ganika? Yan mo. Si Hera, just call me Hera. Ay, Kasi good. Hera. Ay, ito, ay, nagkantahan si... Ikaw din si Hira, no? Ay, sakit sa majug ka. Pero damag ka din eh. Uya man me. Maubaw yung data? Lolo, uy, kami ni Kelvin ba? Ay, ang ako nga po ang imong ipalita. Ako, basta kayo mag-road trip, ya meron sa mga... Pero kinsa lagi ka? Kinsa imong ipangita, Hira? Si Kelvin, balik-balik. Kinsa man ang Kelvin? Nagagot, di ko aning buwa nga ba na... Wa may Kelvin din eh.
Kaya tanaw na ko kung ID. Bebe, si Kelvin ako pangal. Ako lang tawagan na. Lain ba yung tawagan ni Kelvin? Tol! Tol! Oy, nana ko Ilso, naligawas na. Ikaw ba si Kelvin da? Ay, lo. Tol, sinsa na ka na kung luluwa kay. Paano mangguli? Buwang na mangguli. Ay, okay na kayo, tuloy na kasabot ko na, tol. Nagsaon mo doon, anong tol man yung tawagan? Wala mong interview, lolo. May tawagan na mo. Uyab mi, pero tol lang among tawagan. Kopyar mo na ako na sa mga amigo. May kani ka dali part. Kasi gusto ni mo, tart, among tawagan? Kasi man. O diba, kuha na blue-black. Ay, tol na lang. Sige. Di magkabulsoon. Abot ang O kunsa mo sige, doon. nalabo. Butangan. Mabutangan sa mo doon. Sina? Kesa? Ikaw ba si Kelvin? Kelvin Legulo. Nabo, naaning naman siguro ni Buwang. Ikaw, kisa magkabayanan ka. Ako rin si Hira lagi, lo. Tara na, tol. Oy, mag-awas na, tol. Sa tol, tart, bo. Asa man? Tol na, tol. Tara, tol. Asa man ito? Tara, mula agtang. Sige, mag-inis ako. Ay, sa akin ka pala. Ako dala namin sa karton. O, pili lang nga. Ay, sapatos. Asa man eh? Pag maglagta, mo mong suoton. Namo ko sa nina. Ay, sa'yo na siya. Sumasina ni Boy. Biglaan naman na kayo, eh. Ay, kaysa para na sa kuha. Kaya para pampanindot sa ngipon, lo. Chocolate, chocolate. Tabliya, bali. Uba na lang sa, lo. Tara na, tol. Sige, ilis ako. Kailangan dyan ka na ako sa uton. Tinang mo yun, gadget, yata na ko, kaning iPad touch, imo na. Ay, tol, dito nga ako na ginanglan, tol. Dili, kapitan na kayo, siyempre, kauban ng mga friends ni mo, at least, kapitin, di ba? Sama, kauban sa kauban tao, kira kayo na, ano nila ba't mo soton, ha? Lo, mula ka sa amin kadali, lo, ni Hera, lo. Kisa na ikaw. Tara na, tol, kayo. Kisa ni balay dili. Mabukaw na. Ka pa ni balaya, eh. Tol, tara na, tol, kayo. Mabukaw na kapila ni Mulolo, tol, saan naman na, tol? Sige, ilis ako kadali, ha. Ay, dili na pag-ilis ang tubangan. Tol, ayaw na dali. Ay, ikaw na, magagkuhan. Sige, pag-ilis na pag-ilis Gusto ka mabahinan gani? Muharap yan itanan. Sige, pag-ilis dito ka. Ano ba? Ato na kupitan yung buhok sa wave naman yung buhok. Ayo! Ayo! Kasi tag-iya dire. Ang gulo mo na yung glo. Alaw, nila ko sa Pinos Manggalog. Awalin mo, nalululo eh. Hala, naagad yung babae na kapre. Sunod na sa mall. Diri sa taon, palitan nila sunis sa parang kanita. Call, papalitan big lang sunis, call. Ay, pila ka killer. Tagay lang media ako ka ng media lang, kaya doon may mga on. Mahal, bataglan sunis to. Kinanglan yung ganyan. Paparakang ka na ito sa sulod ba? Sa mga kaway? Ina pa na nang nagsunis eh. Dala mama. Pagkapinan ako nag-isa ha. Isa na may mga pagkapinan niyo eh. Ma'am, kwantanan ma'am. Kain naman kilo ni 15. Ima na ni 100 oh. Salamat kayo ma'am, salamat ma'am. Tisa. Sige, una na lang dito ka. Ano man? Isa una na dito. Sige. Sa mall ha, kita tayo sa may Macjali. Pagtarong ba? Lagi mo, sunod ako kadali lang kayo. Tol, pagtarong na tol. Lagi tol, sige na. Kasi pagkitik-shootik sa kundri sa akong kuko gamiton ganing parang white out. Brad. Cuman, Abi itong kambyo ganyan eh. kami
PJ. Yatag naman si mong uyab. Sige, otak. Takani, kutsilyo lang kong kinala. Ay, kung gato ko luka na. Takani. Nakaasa. Ano ning? Nasig hospital ka ron. Cinta lang mo ay. Sige, okay na lang. Ipalitan ako sudlay na kung iyap. Ano? Ha? Ikaw sunod, ay panikas ba? Kaya dili mahay na manikas ka. Likas ba ko? Ha? Ay, kakuhaon ako din mo yata. Sama, ha? Sa hospital? Sige. Na. Grabe ni, tawanan na nyo. Ikaw bukton tawanan na Ano, tagsalida tol? Anong borligasiyo? Kana, ikuha na. Sige. Narabadan na sa Pilipinas. Lagi daw. Pagunit ako, Bi. Ko ba? Hindi magapagunit siya mong kamot, oy? Hindi magapahaghag. Ayun. Balo kung basa kayo tagkamot. Hindi ka makasakang kamot niya ayon sa mga paoy. Sir, pila ka po ticket, sir. Doha lang, miss. Alang tolo, may alang tolo. Doha naman minananao. Okay. Isugal may anak ni Imarwa na bruha. Kami ito mas mata. So, yung mga kuandre, didrip. Sir, taas, ubos. Ubus lang ta. Ayo. Pag ako'y magkauban, dapat mag-agad ka sa kuha. Dito, miss, taas. Taas niya na, miss. Tol, ayaw na na, tol. Sa taas, ta. Sige, taas na lang dami, miss. Kaya kag ulo, ha? Pila tanan, miss. Ayan lang. Okay, bayad. Ako na ka na, sir. 300. Di 500. Imo na lang kambyo. Ikaw ba, pag nga na, yun, iskos ka kwarta ba? Ginapadala kung mamagkwarta yung kuwan. Parang ipatsitan ni Prastoa, ha? Ay, pagsalit. Nalaga ni kwarta dagi. Kabalo ba ka nagtawag si mama gabi, eh? Kaya mga to kunong pagkuwag passport, kaya mga to tag Hong Kong. Mga to tag kuwan, asa gusto niyo maglaag ta, ha? Sige na, tara na. Pagkuwag passport, ha? Huwag lisensya. Bantay lang ka. Naawa diri, eh. Isig sapak, ay masugod na. Magbuot man na sila nga nagbayad man ta. What's your name? Cat Gibson. Ano yun? Born kasi ni ay? Mo na. Usa man na born lagi kasi, eh? Ano day? Nothing that you wouldn't do for this. Wala man. Dugay kayo nagkakistorya. Ano mo? Nabali sa lida din yung istorya. Kano mga kuwan, sen? Bakaw na ko ng Lazunis, B. Butan na yung bilahan, B. Oh. Buko tapos ko. Huwag ko isabi. Ano mo kayo, mangtang? Karang ko ang sonis dia. Dia lagi na niya ibutang sa kumbilan. Dia na skill ito. Ayaw niya lang sa bilahan. Mangunubot mga tarong, ha? Ay ko kala na. Mukha gini mo eh. Hindi ka konsentrate itong tanaw. Jason Bourne Ay, in ay, Manhattan. ay, na. That's all. Man. Agay ba? Sorry, akay. Ano? Nagkamag ulbot na ko ng sonis. Gusto rin dito lang akong ikuha ng tao. Ikaw pa. Di na lang sonis, mangustin. Ang ginabira. Sa ko na yung rambutan rin, eh. Bek. Agay ba? Sa buka ni mo magtarong siniyo, hindi mo talaga konsentrate ni mo. Kasi di ka konsentrate nga. Ikaw rin sige pangut. Kuhaan ko na lang sonis sa iyong pagkaon niya. Pamansan niya akong palda. Program to the Mukha gini mo eh. Mo rin yun eh. Tabu eh. Daksa ko, Bek. Huwag daw kaayo. Di tak konsentrate sa mukha ni mo eh. Hay, kay kabalo ka nga. Hindi masasabang. Masa mga Kilvin, ha? Sige na. Ay, ko kanina na apa. Lagi na. Wali na yung kabawa kaya hagak sa kuha pa. Lagi na yung Na siya, uy.
kayo. Stop. Ay, uy, na mo amigo nga banako na ipanakon. Tukoy. Ika takal. Da. Nasi, kwan niya, Kelvin la. Ay, wala bilamaw, day. Si Kelvin Lobang. Ay, wala may basura. Ako na nalabay. Ay. Lulo, may ilay yun mapapara na ako. Ikaw naman yung lulog yun. Ay, ikaw to maningil sa dayong, day. Hindi mo naman ako maningilig na yung ano. Tol! Kelvin! Ay, oh, nalay ka. Ano sa ba? Ikaw ba? Malaag ta. Hindi mo pwede rin kailangan ko'y dula. Kung saan ko ang napag-istorya dula, ha? So, importante, dula ako. Kuya, guban-uban na lang yung amigo nga si Carlo, si George ba? Pila na natin si Alan. Ka. Ay, pagkaanak ko. Parang sa mag-uban niya. Tol, Sikat tuwag basketball, wala man yung mayong bro basketball. Mugaong na magkayo ka. ay, ganda tol, malaim sa tanim mo, tol. Kabalo na ba ka na, ha? Bisag pagkauman na itong tanong sini, giing na nabeta kadaan nga na ko'y dula, ang adlaw. Wala yun. Ayaw ko gawin na nato. Sa to pa mo, sobak na ka sa kung gusto, ha? Ha? Saan? Basketball ako. Saan? Ayaw, gagawin papilya, tol. Saan? Basketball ako! Tol, di man, tol. Ako, basketball! Magtaro na ka, ha? Nag-withdraw ko kwarta rito kay para sa tuang duha. Mag-road trip ta. Ha? Magkuha tag passport ron, nakakitag lakon kay para kay kita ka, ingon si mama nga, makuha ko ang passport kay para manglakaw ko ng ta. Yung dilig, Musupa ka? Ha? Nanagigiro kay lain pa. ay, pagkaanak, gani. Dula lang itam, nanginig yun ako yung lain. Ano yung mo naman kung ikuan, be? Anong balipan naman ka sa kuha, be? Mama. Ay, pagkaanak ba? Ano yan? Nagkakalain yan? Ilan na nakakaroon? Ano nga? Pagbuhan ko din rin! Tol, Saan? Pagbubo ko din? ay, sige. Alam, tol. Saan? Dawa na nga. Ay, gaya sing istorya, buhata na. Masama na. Pero mahulaw ka. Ano yung mag-aulaw ka? Magkakos ko ni mo. Magalong-alok. O yan po ko ni mo. Ha? So ikaw lang ko ni mo? Tubag! Tubag ka rin! Tol, ayaw ko pagkaanak. Ikaw ha? Ano naman? Kailan na sila napakaw Tama na. Ikapoy na ko ni mo. Kabalo ba ka nasakal ako ni mo? Tanan na lang ako liyo. Ikaw mo gasta. Para naman sa imong kayuhan, para sa itong kayuhan akong gibuhat sa atong duha. Akong kayan o imong kayuhan? Atong duha kayuhan. Pinapamukhaan mo sa kuha ka ako'y kwarta. Basig nagtuog kang wala ko'y kwarta. Ako'y trabaho. Ako'y kwarta. Wako lagi ko na wakay kwarta. Ako ang diya ka. Hindi ka magagasto. Uy na naman. Mukhang masama, bulag ka? O di mabulag ka. Pinahagit ko ni mo. Ako lalaki, ako dapat masunod. Apin ako mga gipangatag labi. Sa tatos. Itong ay pantaktaran yung salina. Kuha niya. Ay, wala. Pero ayaw ko biyay. Binunga ko na bito na tol. Imo na natanan tol. Ayaw ko biyay tol. Ikapoy na ko ni mo, tol. Kelvin, ayaw ko na Kelvin. Mga silingan, biyahan, wala Kelvin. Muna naman yun siya gwapo. Hilas kayo ka. Huwag ka kinawiyang mo na sakyan na. Mga silingan, nabukiro kayo mo yan. Kuno niya. Huwag ko na rin. Saan, bukas ko na rin. Magubok. Gaya, oy. Dali. Sunod sa dito, lo. Ay, pasundan ba ko ni mo? Nga na isalida din eh. Magbukas ko na rin, ha? Saan, ha? Ayo, ay kinabuhata. Dito na bata sa inyo. Sige na, ako na. Dito. Hera, tama na, gikapoy na ko ni mo. Gigugma ko ikaw, Kelvin. Ayaw kong biyay, Kelvin. Bahala ka na. Kelvin! Kelvin, no! Kelvin! Napakamatay ko. Ayaw ng buhata, Hera, ha? Ha?
Mampakwanin kita kaning balon re. Si ambak na, halwan niya. Ano rin halwan niya eh? Utang ka na ka na niya. Ay, Asa na? Hera, ayaw, buhatan na Hera, ayaw. Hera, ayaw. Ako ni mo, buwang ka ko dire. Hera, ayaw. Hera. Ay, say ko na eh. Hera. Isensya, pero di na dyan ko, di na ko. Sa ito, mau ba? Nilagilay ka sa kuha, ha? West. Ready. In your mark. Get set.